atong mga frontliners, mga doktor, nurses, kapulisan, military, tanod, tindera sa mga merkado, mag-uuma, mananagat ug uban pa. Sila nagsakripisyo sa ilang seguridad ug panahon aron lang masiguro nga naatay makaon. Naay mo atiman nato sa ospital ug uban pa. Kita usab buhaton nato ang atong parte para magpabilin nga luwas ang atong probinsya. Usa kini kapahinumdom nga andam kita mo sakripisyo alang sa kaayuhan sa atong pamilya. Pareho nila April Lupot ug iyang mga igsuon nga tuwa sa Manila karon. Gustuhon man niya nga muuli og ikauban ang iyang anak ug mga ginikanan, nagdesisyon siya nga magpabilin didto ug dili na lang muuli sa Bohol kaysa irisgo ang pangluwas ug seguridad sa iyang pamilya. Si Bambi usab, nga tuwa sa Cebu, gusto unta pud niya muuli sa Bohol apan nakita niya ang dakong kakuyaw kung mutabok sila dinhi, mao nga nagpabilin na lang siya sa Cebu aron dili gayud masudlan ang atong probinsya sa COVID-19. Ang atong pagsabot ug pagsakripisyo mao'y usa sa mga nakatabang nga hangtod karon nagpabilin ang Bohol nga COVID-19 free. Pero ato usab iampo sila didto apil ang atong mga kaigsuon ng Pilipinon sa ubang probinsya nga unta luwas tang tanan gikan sa sakit.